Hello guys, mga ka-listeners, kumusta og mayong hapon? So, mupay paghuman og butar mga ka-listeners, no? So, eleksyon naman, managbutar gid. Og nag-ulan. O mo ta mga ka-listeners, kay update ra gamay mga ka-listeners. Thank you so much for watching. God bless sa tanan. Ulan na pod. So pataligsik mga ka-listeners. Pataligsik sa mga ka-listeners, no? Kay timingan og uwan-uwan ba. Pero okay ra kay landong man, ha. So bita ron kay dili kayo pila, no? Ditso na ko og pili og kinsa kung butaran ba, no? So lingkod dayon ba. Kuniagi tong mga kuan pa niaging eleksyon, kinatibukan dito. So taas kay tog pila, no? So na-upload mo to na ako sa mga niagi po, no? Karon wakay ko ga video dinhira sa pagkahuman na kay perting ko na si tawag ani dinalian. Gadali ko mga ka-listeners pod kay upa ko kahuman og edit sa drama ba, ha? Sa drama nga part 7, ha? Opa ako pang gisugdag trabaho. So kadlawon ako nakatulog kay grabe dugay kayo. Ipang download pa man ako mga ka-listeners gud agatong mga episode nga nakulang ba, ha? Mag-download ipang cutting pa nya i-convert pa pag sa audio nya i-semi edit bago i-final edit, no? So upagid ako masugdi og edit, no, ang part 7. Ayo pasensya mga ka-listeners, no? So basig ugma na siguro ni masugdan or unya ba nya ang pag-upload basig ugma na kay kuan di man ko ka-promise good kay labi na puti kayo ba, ha? Kay editonon pa kayo ba, ay final edit pa nya kuhaon ng mga copyright, no? Og mo to mga ka-listeners, no, kay murag taas-taas na kong video, no? Thank you so much for watching, no? Balik ko na ko. Thank you so much for watching. Og sa sunod higayon na punta mag-shout out, no? Kay para mabasa niyo mga comment, okay? Thank you so much for watching. God bless og advance Merry Christmas tong tanan.